Ayaw, di ma. Kuya, mag-drive ano yung katuntag ayuda ay. What? Mao na ba sining balayan eh? Ayo. Ayo. Loy, nangyari yun, Loy. Kita na si Mama. Doon niya ako, Loy. Nay, mama doon. Oh. May tuyo si mama, importante. Bang. Kaya kaya kasi kwarto sa raban. Sa Mama. Nangita tawa dito. Ayaw sa ako to. Ayaw, di ma. Wala si Mama din. Nilakaw. Wala tayo yung mama doon. Bikas balay, nahinan ako ni Hatag ng ayuda. 10,000 yung panig. Sige, salamat. Nakaw na ko. Bye-bye, 10,000. Landa, sayang itong 10,000 para makapalit ang bugas o pagkabayad dito yung mamang utang. Yung paitong kisud. Ay, makabayad. Maipit man doon ta, Ana Andre. Ipit? Ay. Mama, ayuda na to, 10,000. Saman! Dali kayo! Nasayang tayo to! Nakaw, nabugod na. Nasayangan kayo ito. Uy,